Ang promised land, saad ni sa Diyos sa mga taga-Israel na slave sila for how many years, wala sila'y freedom, wala sila'y kalipay, wala sila'y rights, tanan ulipon lang yun ang treatment sa ilaha. And then here comes the Lord, pinagi kang Moses, nagsaad siya promised land. Yuta nga gi-describe nga flowing with milk and honey. It means isa ni kadapit nga tambo kayo panamnan, abunda kays mga sagbot para ilabuhian og mga kahayupan. Isa ni kayuta o dapit nga ginailugan gyud or attractive kay sa mga mag-uuma ug magbalantay og mga karnero. Now, ang first promised land, of course, nag-refer ni sa langit. Ang pinaka-final home nato ang langit nga wa nagay kasakit tumang kalipay na ang tanan. Pero nagsaad pud ang Dios og promised land dinhi sa ato ang presentar nga kahimtang. Dili ni usa ka literal nga land, pero isa ni ka klase sa kinabuhi nga dili man siguro ta perfect, pero dunay kadaugan sa mga problema. Kinabuhi nga dunay mga problema ug pagsulay, pero dunay kalinaw ug kalipay. Kinabuhi nga dili man tanang butang nato maangkon, pero dunay contentment niini. So ang Dios na promise sa imong life, isa ni ka spiritual nga promised land flowing with milk and honey. Spiritually blessed kay ka ug materially ginatudluan ta sa Ginoo sa pag-appreciate, pagpasalamat ug pagkakontento. Tanan ta nagtinguha nini nga klase nga kinabuhi. Lahi ni sa offer sa kalibutan nga buhungon kag mayas material nga butang, diha na ka mahimong hakog ug selfish ug mapalayo sa Dios. Pero ang promised land sa Dios nimo kinabuhi nga matagbaw ka sa iyang pagpanalangin ug sa iyang mga pabor. Kinabuhi nga usahay di man tay blessed materially, pero kinabuhi nga spiritually ma-feel gid nimo ang presensya sa Dios. Now, tan-aw na to dinhi ang dealing sa Dios sa katawhan sa Israel. Usa ka nasod sila sa Dios, pinangga sila sa Dios, and then nakita sa Dios nga gibiay gidaog-daog na sila sa Ehipto for many years. Nahimo silang slave. Abi nimo, hangtod nga mahimo kang slave sa butang nga dili iya sa Dios, di gyud niyo makita ang tinuod nga gahom sa Dios imong kinabuhi. Abi nimo pagsulod ni Moses sa Egypt, ignorante kay sila sa Dios ni Moses. Ningon pa gani sila, kinsa man ang imong Dios, Moses? Ingon si Moses, mao ni ang Dios nga mutabang nato gikan sa slavery sa Egypt ngadto sa promised land. And ang mga Egyptian wa sila idea, ang mga Israelite nga nasa Egypt, wa sila idea kinsa ning Dios nga gi-introduce ni Moses. Kay hangtod nga maslave imong kinabuhi sa butang nga dili iya sa Dios, magpabilin kang ignorante ug inosente sa tinuod gyud nga gahom niya. Munang daghan gihapon usahay nato nga mga Christians nga dili pa gyud nato fully ma-appreciate ang life sa pagka-Christian tungod kay wa pa gyud nato nakita unsa gyud ang gahom sa atong buhi nga Dios. Kay hangtod nga dili ta mahimong gawas nun sa slavery sa atong life, di gid nato makita unsa sa mulihok. First of all, there are three major points akong ihatag. Muni siya ang mga signs, muni siya ang sakto nga giya sa dalan padulong sa yuta nga saad sa Dios para nimo. Unang butang imong dapat hinumduman ug batunan. You must have a spiritual leader. Tanang kadaugan sa Old Testament sa mga Israelite ngadto sa New Testament pinaagi gyud mugamit gyud ang Dios og usa ka spiritual nga leader. Tanawon daw nato ang conversation sa Dios kang Moses. Exodus 3:10. Morning time si Moses naglaroy-laroy siya for 40 years sa bukid tungod kay nakahimo siyang sala sa Ehipto. Nanugway siya karnero sa bukid, and then ang Dios nagpakita niya sa usa ka mga laya nga kahoy nga nasunog o sa taliwala sa maong kalayo na tingog nga tingog ingon din siya, Moses, Moses, duol dinhi. Verse 10, ingon ng Dios, Come now therefore, and I will send you to Pharaoh,
that you may bring my people, the children of Israel, out of Egypt. Ang first command din kang Moses, adto sa Ehipto, kuhaang ang akong katawhan. Tawag ni sa usa ka leadership. Gitawag sa Dios si Moses pag-lead sa katawhan sa Israel. Now take note, ang saad sa Dios sa Israel, yuta nga saad, tambok nga yuta nga wala na slavery, pero iyang gitawag si Moses. Meaning to say, dili niya mahatag directly iyang blessing sa nasod sa Israel kung walay someone nga mo take sa leadership. Bisan asa nga organization. Dako kay part ang usa ka leader sa progress, kadaugan sa usa ka group, sa usa ka church, labi na sa imong spiritual life. Makita na to dinhi, kung tan-aw na to, daghan kay excuses si Moses. Lisod mahimong leader. Pero dinhi makita pod nato nga irrevocable ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Daghan dinhi nato ang gitawag nga mahimong Moses in the future. Dili gyud mausab ang tawag sa Dios nimo. Kapila man kamo unya-unya na ma-delayed, pero di gyud sa mangitag laing ikaw. Gihuwat gyud sa Dios si Moses nga musugot. Sadyang nasipyat si Jonah, pwede sa mangitag laing Jonah. Pero instead, ngayon ang gibuhat, iyan ang gistak si Jonah 3 days and 3 nights sa tiyan sa isda. Paggawas ni Jonah, giatngan siya sa Dios o gipadayon gyapon ang sugo niya kang Jonah. Naitawag ang Dios sa imong kinabuhi nga ikaw lang ang makaperform ni anak. Di gyud mo sa pwede balibaran, pwede ka mo ingog unya na, pero hulaton gyud ka sa Dios. Take note, the more nimo i-delay ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi, the more nimo ma-feel good ang pain. Painful magstay 3 days and 3 nights sa tiyan sa isda. Napuno sa kamingaw si Moses, nagstay for 40 years sa kamingawan, iyang mga relatives tuwa sa Egypt. Lisod, balibaran ang tawag sa Dios. Diin man kabaluta sa storya, misugot ra gyud si Moses. Now, nganong nagkinahanglan matag spiritual nga leader? Tungod kay once na kay iluhon nga leader spiritually, diha ma-develop imong humility. Humility. Ang sikreto sa success nasa pagpaubos. Now, ang secular, pwede ka mahimong successful tungod lang sa atong skills. Pero ang principle sa Dios, ang genuine nga success nga di gyud mawala nimo nasa saktong formula. Ingon ni James, humble yourselves in the sight of the Lord and He shall lift you up. So once magpaubos ka, siya'y mo saka nimo. Once magpataas ka, siya'y mo paubos nimo. Humility. Dili ma-develop imong pagkamapainubasanon hangtod wala kay giilang authorities sa imong life. Yes. Ug hangtod nga wa kay i-submit nga authorities sa imong kinabuhi, di gyud ka mahimong humble. Ug ang humbleness, ang humility, mo'y unang tikang ang hagdanan sa success. Muna nga ang tinuod nga pag-bless sa Ginoo sa atong kinabuhi, naa magsugod sa ato ang karakter. Munang naay mga Christians nga gi-bless gyud sa Ginoo. Kung tingala ka nga despite sa mga kalisod ug kakulian, di gyud mawala ang pag-bless sa Ginoo nila. Tungod kay sakto ang foundation sa ilahang blessing. Pero once di na pinasikad sa saktong formula, kalit nang gyud na mawala. Now, tan-aw na tong Numbers 14, 2-4. Unsay problema sa Israel? Pag-abot ni Moses, wala na'y nakaila sa naong ni Moses, bunguton, tiguang, nikalit lang ingon nga akong gipadala sa Dios para kuhaon mo. So, di malikayan nga napuno gyud og pagduha-duha ang pagsunod sa tao. Alanganin sila musunod ni Moses. Nisunod lang sila ni Moses tungod kay una na amaze sila sa sungkod ni Moses. Ang Nile River na himong red, ang mga serpent sa Pharaoh gipangkaon sa serpent ni Moses ay ang sungkod na himong usa ka bangis kayo nga bitin. Na-amaze sila sa mga milagrong gihimo ni Moses. Muna tungod ana nisunod sila kang Moses pero nagduha-duha pagid sila sa Dios nga gipresent ni Moses. Unsay nahitabo niya na
Verse 2, and all the children of Israel complained against Moses and Aaron. Wala sila'y heart sa pag-submit sa ilahang mga leaders, ilang authorities. And the whole congregation said to them, if only we had died in the land of Egypt, or if only we had died in this wilderness, why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims? Muning time nga nag-spy na sila sa promised land, nagpadala silang 12 spies, gitanaw nilang yutang saad sa Canaan. Ingon din si Moses, tanawan ninyo daw kung unsay mga tao ang naa didto aron makaandam ta. Napa sila sa kamingawan, pasulod na sila sa promised land. Paghatag karon sa 12 spies, ang 10 spies nag-ingon, di na to kaya ang promised land. Dagko kayo mga sundalo, grabe ilang kabaga ilang mga pader, muratag mag-suicide kung muadto ta. Munigingon sa 10 spies. Ang 2 spies, si Caleb ug si Joshua, no, kaya na to ni i-overcome. Kung ang Dios naghatod na to dining buhi, pila na ka mga gingharian ang atong gipildi tungod sa Dios, walay rason nga di ta niya tabangan sa yuta nga saad. And abi niyo ang nahitabo sa katawhan sa Israel, na puno sila sa kahadlok. Instead nga musalig sila sa Dios pinagi sa leadership sa ilang mga leaders, ingon nun sila, Moses, imo mingida dinhi para mga matay lang. Gani wala pa sila atakiyas kalaban. Ingon sila, dinhi na ba ilubong among mga bata? Dinhi na ba ilubong among mga kaliwat? Gani wala pa nahitabo nga gera, naguna na ilahang kahadlok. And dinhi na to makita nga dali ra kay sa ila ang pag-disagree sa Dios. Wala nila ilha si Aaron ug si Moses. Ingon din sila sa verse 4. Oh. So they said to one another, let us select a leader and return to Egypt. Nana sila sa kamingawan, nakagawas nila sa dapit sa slavery, pero mas gipili gyapon nila magpuyo sa kangit-ngit, sa disobedience. Ang ilaha lang nga walay someone nga magbuot nila. Kabalo mo ang problema gid sa katawan sa Israel. Ingon ang Bible, grabe sila ka disobedient. Reklamador kay silang Moses ug ni Aaron. Kabalo ka 40 years silang nagtuyok-tuyok sa wilderness. According sa study, madala rag pila ka adlaw, pila ra ka bulan unta ang baktas padulong sa promised land, Egypt to promised land. Ang pila ka bulan ra unta nahimong 40 years. Ug ang problema nila tungod kay grabe sila kawalay salig sa Dios ug sa ilahang mga leaders. Take note, kanuna gid ang Dios mo gamit og leadership para sa kadaugan sa iyang kanakan. Tanawan daw nato Joshua 1:1-2. Pagkamatay ni Moses, pwede man mo yung ng Dios, okay, panlakaw na lang mo dito ka. Di man gyapon mo agree sa inyong mga leader. Joshua chapter 1 verse 1, after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua the son of Nun, Moses' assistant, saying, verse 2, Moses, my servant, is dead. Namatay yung taon si Moses sa stress, sa katiguangon. Now, therefore, arise, go over this Jordan. Si Joshua ang kasturya din sa Diyos. And you and all these people to the land which I am giving to them, the children of Israel. Si Joshua ang right hand ni Moses. Actually, naiduha ka right hand si Moses, si Joshua o si Caleb. Pagkamatay ni Moses, may take over sa leadership si Joshua. Makita na to din nga di good sila mahatod sa Dios sa promised land kung wa gyud mo lead nila. Kay hangtod nga di sila kabalo mo respect sa ilang mga authorities, di gid sila makaabot sa yuta nga saan. Importante gid nga na kay iluhon nga leader. Nagi someone mo guide sa imong spiritual life. Di gid nimo maabot ang success sa imong spiritual, sa imong Christian life hangtod walay mo guide nimo spiritually, no? Nagan man tag mga Christian friends na pwede makatabang sa atong kinabuhi, maka-guide. So, pwede sila may mga spiritual leaders. Muna nga, bitaw sa church, daay mga leadership sa church. May mga leaders diyan sa atong mga local churches.
Kay diha ta gitudluan sa Dios sa pag-submit sa mga authorities. Number 2, you need to leave your Egypt. Biyai ang imuhang Ehipto. Dili ka may mong successful hangtod nga naa pa ka sa Ehipto sa imuhang kinabuhi. Atas idaw ng gamay electric fan ba doon? Okay? Kay mura ba naman kus kamingawan din Huwag na kus disyerto. Okay, number 2. Biyai ang imuhang Egypt. Exodus chapter 3 verse 10. Balikan ako niha. Exodus chapter 3 verse 10. Come now, therefore. Namo na, uban mo dira. Come now, therefore, I will send you to Pharaoh, that you may bring my people, unsay sugo, the children of Israel out of Egypt. Biyaan gyud nila ang Ehipto. Tan-aw lang mo na ako, sabila na sila. Gusto sa Dios nga pabiyaan gyud niyang Ehipto. By the way, unsa man ning Egypt? Kabalo mo ang birthplace sa paganism. Sa pagano nga practice, pagano nga pagsimba, naa sa Ehipto. Ang 10 plagues bitaw sa Egypt, katong gimong red ang Nile River, nangamatay ang mga baki, katong mga locust na nipuno sa ilahang lugar, katong mga firstborn son nangamatay, ang napulo kahampak sa Dios sa katawhan sa Egypt. Silot biyato sa Dios sa ilang pagkadaghan og mga Dios. Mutoy number 1 gyud nga gikasuk-an sa Dios kay nahimong pabrika buhatan sa mga Dios ang yuta sa Ehipto. And gawas pa na sa Egypt na diha ang di mao nila nga mga influence. Di mao nga mga barkada. Di mao nga mga principles. Di mao nga mga way of living. Ug ingon ang Dios, Moses, dili nako mahatag ang blessing nila hangtod nga napa sila sa Egypt. Pagawsa gid sila. Ang saad sa Dios wala sa Egypt, wala sa kamingawan, naa sa promised land. Naitulo ka lugar din nga gi-mention, Egypt, kamingawan ug ang promised land. Tan-awa imong kaugalingon asa pagkakaroon nga bahin. Naa na ba ka sa wilderness, nagbiyahe na ba ka padulong sa imong promised land? Or basin na stuck pa ka sa Egypt sa imong kinabuhi? Sa Egypt sa atong kinabuhi, daghang mga butang nga dapat natong hinumduman. Naay mga butang nga hinay-hinay gid natong langkaton sa atong Christian life. Kay hangtod nga naa na sa nga butang sa imong kinabuhi, di gyud fully mahatag sa Dios ang iyahang gahom ug ang pagpanalangin. Tanaw na to daw. Una dinhita sa ato ang mga wrong influence nga mga friends. Tanan man tanay mga friends. Ako ilinain pod nga klase sa mga friends. Wa ni nagpasabot nga di na ta makigkuyog nila. Butangig limitation ang imong pag-involve, pakigkuyog sa mga tao nga kahibalo ka nga makahatag yung bad influence sa imong Christian life. Tanaw na tong ingon ni Paul, 2 Corinthians 6:14. Ingon ni Paul, do not be unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship has righteousness with lawlessness? And what communion has light with darkness? Double negative ang dimension din ni Paul. Ayaw pakig uban sa mga unbelievers. Ang unbelievers nga gipasabot din ni Paul kato ni mga tao nga di na mo ilag Dios. Mga tao nga makaguba sa imong Christian conduct. Okay, lahi man ng mga gitawag na tong acquaintances lang o kanang mga friends na gid nato or barkada na gid ba. Be sure nga ang nag-influence sa imong Christian life, good nga influence. Of course, sa atong trabahuan, sa atong eskwelahan,
makamit magitaglain-lain nga mga tao. And it doesn't mean po nga di na ka managad si mong old friends ang nila. Managad gihapon ka, makig-amigo gihapon ka, pero butangig limitation. Nga dili ikaw ang madala nila. Butangan gid nimo limitation. Kay hangtod nga naa kaniana nga klase sa influence sa imong kinabuhi, nagibabag ang pag-bless sa Ginoo para nimo. Mura na siya sanday yung bang, na nagbangil dito sa hose o sa tubig. Nagbangil sa hose mo na ang tubig, dili kayo ka-flow. Dapat kuhaon gina siya. Ikaduhang butang, kining aspect sa atong mga wrong principles. Daghan ba tagituuhan nga dili biblical. Daghan tagtuo-tuo nga dili na biblical. Nabay ambak-ambak yung diniinig ka New Year? The cherry? Wala ni nagambak sa cherry. Na pailog yung sincere ni ka New Year? Well, kung nagpailog mo kay nalipay lang mo, ay problema na. Pero kung nagpailog ta kay para swertihon ta nining tuiga, dili na mao nga principle. Dili swerte ang kinabuhing Kristohano. Naay Dios nga nagkontrol gyud. Kung gitagaan kanya problema, naay Dios nga nagtugot niya na sa maayong katuyuan. Kung gibless kanya, naay Dios nga naghatag na nga blessing. Dili tsamba-tsamba atong kinabuhi. Dunay Dios gyud nga nag-guide sa ato ang kinabuhi. Wrong principles. Usahay ang ato ang motivation na sa secular lang. Hangtod nga dili ta mo submit sa principles sa Bible, mahimog yung worldly ang atong kinabuhi. Tanawon do nato. Ingon dinhi sa 1 John 2:15 to 16. Ingon dinhi ni John, do not love the world or the things in the world. Now, ang world nga gipasabot dinhi ni John, ang principle sa world, ang sistema sa kalibutan. Munang last Sunday, atong gi-differentiate ang Christian nga attire o ang worldly nga attire. Okay? Dapat bisan sa tong panamit, mailahan ta nga Kristohanon. Dili lang tong atong t-shirt like, Jesus loves me, I Christian. No. Naitatak yun sa atong panamit nga Kristohanon ta. Ingon din ni John, if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Wa nang ingon ang Bible nga kung love nimong kalibutan, dili nakaanak sa Dios. No. Gani, Father gyapon nimo siya, pero dili niyo ma-feel ang love sa Father. Naaba din nato ang uhaw sa gugma sa Dios. Daghan sa mga Christians, uhaw sa gugma sa Dios. O isa sa mga major reasons, lahi ang nahimong source sa ato ang motivation. Mas butuo pa ta sa mga secular nga seminar principles sa kwarta kaysa biblical nga gitudlo sa Dios sa pagdeal o paghandle sa kwarta. And once attached ta sa secular nga principle, tanang principle sa kalibutan nga against sa Bible, worldly na siya nga principle. Ug ang mahitabo niya na mawala nimo ang gugma sa amahan, dili niyo ma-feel ang gugma sa Father. Once Christian ka nya, wala nag-work ang gugma sa amahan, ma-feel ginato nga na something emptiness sa atong life. Kaya ang love sa Father mo ni mutagbaw ug mupuno sa imuhang feeling. Mo bitaw na nga mga apostles namatay silang malinawon bisan sa persecution kay puno sila sa gugma sa Dios. Pero once uhaw ka sa gugma sa Dios, bisan pag-unsa ka ka-Christian, kulang gid gihapon bisan ang katagbawan sa kalibutan ihatag nato. Usa pa, for all that is in the world. Now, once mahimo kang attached sa kalibutan, sa principle sa kalibutan, mo ni mitabo na diha ang lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. So once atong i-focus atong mata sa butang sa kalibutan, dako gyud chance nga makuha ang kaibog sa atong mga mata. Kaibog sa unod.
ug ang kaibog sa kagahom, pride of life. Muna nga once malawgan kag maayos kalibutan, dakog chance nga musaka na tong pride, mahimo na tang selfish, ug dili na ta matagbaw. Muna sa ang ma-offer sa kalibutan. O gani ingon ni Christ, be of good cheer, I have overcome the world. Kung naamo nako, naamoy kalinaw, naamos kalibutan, naamoy tribulation. Sumupili kag dalan. Kung gusto kag tribulation, gusto kag kagubot sa imong kasing-kasing, pabilin sa kalibutan. Pero ingon ni Christ, in me you will have peace. Muin tag kalinaw dili ni ang absence sa problema. Ang kalinaw in the midst of trials, problems, hardships, dunay kalinaw. Murag katong gipaint sa kabata ba, nagpaintin siya, ang tema is peace. Dako kayong bato yung gipaint, kusog kayong bagyo, nang lupad ang mga kahoy, ang mga sagbot, mga balay, pero tunga-tunga sa bato na ay gamay nga bangag, na ay langgam nga natulog, nagsalag, uban ang iyahang mga piso. Kay ang peace, dili ni mo ang absence sa problema. Taliwala sa problema, na dako kayong bato nga nag-comfort para mahimo kang malinaw. Ug mo ni saad sa Dios nimo, naata sa guba, gubot kay nga kalibutan, pero kung taliwala na ng tanan, nagpabilin imong loyalty diha sa Dios, duna kay kalinaw. Kalinaw mo atong eskwelahan, mo trabaho sa atong negosyo, mo dala sa atong pamilya, bisan sa tanang aspect sa atong kinabuhi. Tungod na sa Dios. Ikatulong butang atong ampingan, kining makahugaw sa ato ang lawas. Mga butang nga lisod pang biyaan ba? Ako masabtan ba nato na dugay ba gyud ko nakabiya sa mga bisyo. Pero natay mga habit, mga bisyo nga dapat ginatong dalion pagwala sa atong kinabuhi. Di man na instant, pero atong paspasan. Tanawon daw natong ingon dinhi 1 Corinthians 6:9. Ingon ang Bible. 9 to 11, do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither fornicators, nor idolaters, adulterers, homosexuals, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, drunkards, revilers, extortioners will inherit the kingdom of God. Kabalo mo unsay gipasabot dinhing Paul, dili kinaiya og binuhatan sa usa ka Kristohanon ang mga pagtagbaw o kaibog sa unod. Na dinhi adultery, homosexuals. Si David nakakumit og adultery. It doesn't mean ang Christian dili makakumit og mga inaning butang, pero dili ni mao ang iyang kinabuhi gyud. Human girebuke sa Dios si David, na bag-o si David, nagsuffer sa consequence, pero wa sa nagpabilin diha nga kahintang. Ang Christians dili perfect. Pwede ta makakumit og murder, pwede ta makakumit og adultery, fornication, pero di ta magkinabuhi diha. Kay human ta badlongon sa Dios, duna gi transformation sa atong kinabuhi. Duna gi consequences. Ug mao na nga once magpabilin taning butanga, ingon ni Paul, dili ni attitude sa usa ka tinuod nga Kristohanon. 1 Peter 4:7, ingon dinhi, but the end of all things is at hand, therefore be serious and watchful in your prayers. Na natas katapusang mga adlaw, ingon pa ni Peter, pagbantay na, pagmatngon na, dapat atong paspasan ang pagdisiplina nato sa atong kinabuhi. Hapit na nagkatapos ang kalibutan. 1 Corinthians 6:19 to 20. Nganong dapat responsible ta sa atong kinabuhi? Ingon ni Paul, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you? Ang third person sa Trinity, holy, balaan nga Espiritu, usa ka Dios, nagpuyo diay sa imuhang lawas ug kinabuhi. Whom you have from God, and you are not on your own,
For you were bought at a price, therefore, ingon ni Paul, verse 20, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Hinahinayan na nato gyud, paspasan nato gyud, hunong na ang mga nahabilin pa natong mga bisyo. Hangtod nga naa na mga butanga sa itong kinabuhi, babagyod na sa pag-lead o pag-bless, pag-guide sa Ginoo sa itong kinabuhi. Smoking, gambling, kanang sugal, pag-inom o makahubog nga ilimnon, illegal drugs, bisan ang gluttony. Kabalo ba mo ang sobrang pagkaon, sala? Sala pod ang gamay ra kinanan. Isabi ni sa mga deadly sins ang gluttony. Once kontrolado nimo imong appetite, disiplinado ka nga tao. Ang tao nga di ka control sa appetite, kulang sa disiplina. Bitaw. So, kana bitawng kaon nga patuyang na lang, bahalag bawal, sala na sa higaligson. Munang naapil gina sa Bible nga sa 7 deadly sins ang gluttony. Muna ingon ni Paul, whether you eat or drink, do all for the glory of God. Klaro gina diha Paul. Dagha nga butang nga dapat na nato yung biyaan sa tong old life. Biyain na mga butang na sa nga didto pa sa ato ang Ehipto. Number 3, katapusan, obey God in your wilderness. Once mo gawas na kas Egypt, i-practice ang obedience diha taliwala sa kamingawan. Abi nimo ang problema bitaw sa Israel. Ang first generation nga gilid ni Moses padung sa promised land, wala nakaabot sa yutang saad. Pwede ang saad sa Dios sa imong kinabuhi. Pwede nga di niya matuman para nimo. Usay atong mga anak na lang ang musunod sa saad sa Dios. Pero posible nga di gid mahitabo ang saad sa Dios imong kinabuhi tungod sa dili nato pag-obey. Og nakita na to dinhi pakliyagod ang Hebrews 3:15-19. Tanawa dinhi ang gihimo sa writer sa Hebrews. Ang katawan sa Israel ang unang concern niya dinhi. While it is said, today if you will hear God's voice, do not harden your hearts as in the rebellion. Ang pagbalibad din mo sa tawag sa Dios, rebellion na siya. Ang dili no pag-submit sa iyang tawag, pagpakita nag rebellious nga attitude. For who have heard rebelled? Indeed, was it not all who came out of Egypt led by Moses? Now, with whom was he angry 40 years? Was it not with those who sinned, whose corpses fell in the wilderness? And to whom did he swear that they would not enter his rest? But to those who did not obey, tanawang kasuko sa Dios, sa tanang nagsigig balibad sa iyang pagtawag, gikonsider niya sa Dios nga mga rebelde sa iyang atubangan. 19. So we see that they could not enter in. Wa sila kasunod sa promised land because of unbelief. Ang imong pagwalay pagsalig sa Dios usali ka rebellion atubangan sa Dios. Dapat nato masabtan. Basing nagtuta nga ang Dios nagisgot sa mga major gid nga sala. Dagko kay mga sala. Bisan sa atong pag-disobey. Sana kadako kayo nga sala atubangan sa Dios. Higala igsuon ang pagpangalagad sa Dios nagkinahanglan nig-lig-on firm gyud nga commitment baruganan. Ayaw himo ang hilaw imong pagkakristohanon. Pure namatay si Christ sa cross. Wa say gibilin dito sa cross. Bit-bit niya ang iyang pagkahul, God gikan sa langit pagnaog sa cross, namatay sa tanan gyud sa cross. Gi-give up niya tanan sa cross. Gusto niya pure, committed nga mga followers. Og hangtod nga dili ka makabiya sa imong Ehipto, hangtod wali someone mo lead sa imong spiritual life,
Hangtod dili ka magkinabuhi diha sa obedience taliwala sa mga problema. Di gyud nimo makita ang tinuod nga gahom sa Dios. Ug hangtod nga di nimo ma-experience ang gahom sa Dios, dili ka mahimong proud sa iyong pagka-Christian, ngunang walay something nga makita nga interesting sa atong Christian life, tud kay kita mismo dili proud sa atong pagka-Kristohanon. Pero kung nakita nila ang changes, transformation sa iyong pagka-Christian, ma-curious sila may tungod sa iyong Dios. Hangtod di ka fully mo commit sa iyong Christian life, walay gahom nga mulihok higalig suod. Hangtod 40 years na ngamatay na lang ang gilid ni Moses, wa sila kabot sa promised land. Ang nakabot sa promised land, katong bag-ong gimold ni Joshua. Nga dunay submission sa authorities, nakabiya na gyud totally ang ilang hunahuna sa Ehipto, ug nakatailog sila, pabilin silang obedience bisan dihas kamingawan. Ang imong kinabuhi, napaba kasi mong Ehipto, biya diha. Itugyan tanan sa Dios ang tanang babag sa iyong pagpangalagad. Kung nakas wilderness, pailob sa tanang mga hardships. Part na sa pag-prepare sa Dios para sa iyong promised land. One day, maabot na sa kadapit, nga wala ni mo gi-expect, nga bisan ang imong kaugalingon, matingala sa kaayo sa Dios. Kay once mutubag ang Dios sa imong mga pangandoy ug sa iyong mga pakigsaad, labaw pa ni sa imuhang expectation. Amen? Kinahanglan lang siya full na commitment. Dalaygong Amahan, salamat kaayo Lord. Enough na unta kinto Ginoo nga mo tandog sa mong kasing-kasing. Gitawag mi nimo Lord sa tinud-anay nga pag-serve. Tudloi mi Lord nga dili mi magkumpiyansa o magpasagad sa mong Christian life. Duha lang Ginoo ka klaseng tao sa kalibutan. Committed nga mga Christians ug ang mga tao Ginoo nga dili pa nimo, wala pay personal nga relationship. Siguro Lord, napami karon sa wilderness, tabangin ni Amahan, nga mas madisiplina na mo ginawa mong kaugalingon para sa pagsugat, pag-andam sa mong kaugalingon para sa yuta na saan. Kung naaman din Lord ang nag-struggle pa sa mong Egypt, mga bisyo nga lisod pang biyaan, mga lifestyle nga lisod pang biyaan, mga worldly friends nga lisod pa Ginoo biyaan. Pinagi sa gahom si mong Holy Spirit, tudloi mi Lord, giyahimi ug lig-una mi Ginoo nga dunay transformation ng among Christian life. Di mi magduha-duha Amahan, tungod kay mas powerful ka kaysa among mga weaknesses. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.